Nag-abot na pod si Esberhel og si Bayramon mga idol. Abot na gito mga artista si Bayramon og si Ismeril. Ismeril, ingon ang atong kuan ba? Hubo ako ni mong kao ko no kay ining gusto sila matanaw si mong kagwapo ba? Ha? Ha? Lain na kay wala mo. Ah, wala naman ibuhok si Ismeril mga idol pero nagya po mga katisoyo nila. Dili na kuno kayo sila tisoy sama sa una kay nangalarot naman ang buhok nila. Unya si Esberhel akong gipahinumduman. Ning kuan ba? Katong giingon na wag gahapon ni mo Ismeril ba? Katong pasudlon tag trabaho. Idol. Oo. Tara nag-vlog mi rin karon. Salamat. Unya ka namin ang agi mga amigo na tong followers. O mati kato na lang po i-shout out. Kining kato ba gi-open trabaho ba? Tabas. Dahil katong ingon gud nga 800 kuno ang libor lang. Libor ra ha? 800? Oh. Unsa pa ka kung skills ka? Oh. Dako kayo eh. Dako katong ingon ako nimo no. Limot na si Isberhel kay inom lang ko gapon si Isberhel. Pero okay na. Okay ra. Mukuyog ka. Adigo. 800 libor ra. Bayramon dako kay balibat mga idol. Adi ko kay ano. Kapoy mo gugod. Dahil di na gugod sa trabaho. Di haraman sa may kuan bay. Kuan ra di haraman sa may kining. Di sa may kaong-kaong ko di ra des kaong-kaong di ring may kining tulay. Oo. Ay, oo. May katungin ko nga. Oh. Aning kuan. Masahan lang. Oh. Kato bang masahan ang kanong hunasan? Kay maglisod ko no panginas sa tagabaybayon. Kay manago ko no mga kasag, mga lambay, mga limango. Adi ko labay. Sa imo lang masahan bay. Usahan pa po kung sila nga. Hindi na magagawa sila kay tabunan. Dili naman. Dili na ta maglisod og panginhas kay wala na sila kataguan. Oh. Panabunan na tong mga bangag. Wala magkuha pa sila. Mo ni project sa gobyerno karon. Oh, zaman 800 libor. Ha? Dilis Bayramon mga idol kay kuan luoy siya sa mga kasag ko no nga tabunan mga tama. Wala kagawsan. Pero ang katong wala pa kasuod sa bangag bay. Sayon lang kay pagsikop. Oh, tinuod. Ato. Dili lang ka. Kuan kining katong gi-offer sa tong followers pod nga kuan si Migo Kulapo gi-offeran sa naning trabuha. Si Migukula po na opiran po di aning trabaho. Si Esberhel og si Bayramon ganahan kuyugo niya. Dako-dako na kasi siguro nagsweldo man yung Chris TV kay dako-dako naman ang trabaho. Kisamihan ko na tong langit bay. Ha? Kisamihan ng langit. Wala problema kasi may kung kinsa yung buhat o mahata o kisa may kaya kita mo trabaho ta? Ang kiportin mo ko ng inita. Mao na project sa gobyerno ron. Kaya mo bisa may apaya problema kinsa mo bisa may Banog lang tugutan, dako pa tayo. O nya kay kung muay hangin, matakyapan man ta, likado mo sa ta. Takyapan man ta. Kisamihan gi ko no may project sa gobyerno. Tanaw ni mo bay. Okay na ang ilang project karon? Nga butang gisami ang langit para nga dili na kay ta init dire. Wala problema Okay ra mga idol. Hindi kumuki ang bangutana kung asa mag-agi ang pisame pangutana ko na asa mag-agi ang pisame. Kung kisamihan ang langit mo, trabaho ra ba yaon ta si Bayramon mga idol? Pero dako kanyang question. Asa ko nung mag-agi ang kisamiin taon?